Lami ani pa jibar oy. Good morning! Ikaw ba? Wala ka may bayad utang ha? High blood, may high blood guni mo! Bayaran bitaw na, di ba kakahulat? Pila na ka tuig mo kay bayad? Sige ra ka saad ba? Unsa man mangulat kay mamatay ko? Ano man ang gudi agon, di ba sinatakihon ka? Awa? Quit sino na akong utang? Quit sa akong utang! Wa kay bayad-bayad og utang. Hinog na kayo na akong kape no? Katkaton sa nako eh. Uy, hinog na! Ah! Murag daghan jud kog makuha ron kay kiting hukom naman. So, budi diri abay. Hala, bay, dili na diri. Duka pud ani oy. Liog man kayo. Sure mga purgatorio ni. Murag ka nang na may kanang donasyon riya bay. Pataka ra mo. Tinghukom na ron. Namatay na ita? Oh, namatay na ta. Kay naa na ta sa purgatorio. Unya magod sa man ta diri. Dili oy, i-judge pa man ta. Kung malangit ba ta or ma-imperno. Alawgaw. Untag malangit ko no. Pa-imperno na lang unta mo para di ta maguot sa langit. Nigurado pug ka. Basta ako, malangit jud ko. Nanganday po ka ang malangit ka. Kademonyo ni Mognaong. Butan man jud ko ba nahulog ra gyud ko sa kape. Balay mangali manghugas mga naikugulay hugason. Ay mo pag nga na bay, seryoso na nito kahimtang ron. Magseryoso gyapon namatay na mga ganita. Di po ta kaingon. Gidala man gani na nimo gyapon nimong shades. Ay na mo daghang istorya. Dapat karon maghinusol na ta sa atong mga sala. Yes. Amen ba? Amen, amen. Yapay man oy. Sige jud, pamalikas jud, may purno jud ka. Kamo na ba ang gipada diri sa purgatorio? Pataka ra ka sa demonyo na paingon. Kasi San Pedro, si Lucifer! Okay mga tao, naa diri sa kuha inyong lista ang inyong ginabuhat sa kalibutan. Hala, kamo sa una bay. Tanan ninyo binuhatan nga sa kalibutanon naa diri sa kuha, mumalangit ba mo o maimpierno? Sus, di na magbase ana, imperno pa dong. Pagilom! Don't judge the book by its cutter. Di ba na ka na San Pedro? Oh, comment lang sa kukumilon. Sa mga wala kabalo, mao ninyo ang second quarter. Guys, magsugod na ta. Unsa imong pangalan? Ako si Dong Pipot. Relax lang, ayaw ka nervyos, basin di ay. Diri ta. So, pipot, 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 pipot. Pipot, ah, dara. Naay mo pangalan, pero ako sang tan-awon diri sa pikas kung unsay mo binatan sa kalibutanon. Unang sala, nangulata kag piang. Tarong na diya Pedro, yamaan ni mo. Oh, namalikas ka. Naog. +1. Okay, next. Unsay pangalan nimo? Pilyas, boss! Pilyas. Agay! Pilyas. Ako ka pero pansiron sa tagag mathematics. Sige, sige! Bright ko na! 1 plus 1. Kasayon, 11! Eh boy, come to mama. Tama, 1, 2! Patay mabuhat, mao may nasa lista. Next! Ah, ang buga. Ngalan nimo da. UX nga pala, bro! Bro bro po, naog karon. Juyax. Juyax. Oh, naay mo pangalan. Siyempre na, dyan ang pangalan niya. Kay good boy ba ako, no? Okay. Pero, mutanaw sa ko si mo record. Ah, ikaw ditong naningil og utang nga naatake? Yes, of course. Gihayblag ko tatawahan na, oy. Padungdungog pa oh. Ay nagpalagda kay maimpierno na ka. Okay, diri na ka sa langit. Sunod! Ikaw na daw. Ay, ako na di ay. Kinsa man kon? Dugayan ni boy! Ngalan ni mo. Daghan man kong pangalan ko, tulo ka klase. Boss Takloy, Takloy, unsa pa to? Waingi? Unsay waingi? Waingi pon. Sa Pedro, impierno na kay muna nang utang nako. Muna hinungdan, bantog na atake ko. Wa na ko nakita nimo pangalan. Pero pagpaklay na ako sa pikas, daghan makagsala. Ah, di ko pala abotan na oy. Giyungungan man ka na oh. Saba ka nata sa purgatorio, makamata si Jesus. Isa sa imong mata, ikaw man kay nagungong sa iyaha, dapat satanas pug ka. Ay, di kay ka ba? Hilom, hilom, hilom. Lahos. Balos lang ko nimo dok, kalagunta ka. Sunod! Ngalan nimo do. Chiking boss. Siya nga nimo no? Bata pa kay ka ba? Langit na ko. Di ka maluoy. Pedro, langit na kay luoy kayo pa, bata pa kayo. Mabuslan pa. Natay rules and regulations. Kicking, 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 kicking. Ah, ring king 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 king. Ah, ring king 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 ring king king king. Kicking. Ara! Huh! Bata ka, pero imo mga sala diri daghan. Nagaolo-olo ka no? Dili oy. Napagani isa oh. Huwag ka na maraming tanong. Count to mama. Sabi terdahan eh. Ug karon nahuman na ang atong paghukom, isa ray nadala sa langit kay ikaw buutan ug maayo nga pagkatao. Eh, usa ka lang sa akin. Oh, thank you, thank you, thank you. Ayaw sa pag-enjoy kay welcome pa ka sa kahitasan. Yes! Pero San Pedro, pwede na ko ni dalon. Uy! Galaw gouts! Nga naman. Ibili na! Ayaw kablita kay mubuto! Dulaan na mo gurigod, tanawa. Abi mo magdulaan gud ni. Wanay dagang istorya. Count to mama.